Nagabinaan jud ko eh. Bantay lang to sa hinyan karon wa nito naghinlog balay. Tapulan ra ba kayo to? Gira to higda dito sa balkon. Han? Ikaw ang tibagha ka ka ba? Tumang ka nang hinlo. Huy! Mata na, mata. Hinom na ginahan. Usa nang hinlo? Tan-awa gud nang kuan ra oh. Kalat kaayo. Ha? Mga iring naan. Kay Bot-bot nimo. ginahinlo kay na, promise. Nagabi na lang, gyapo na nang hinlo. Awang bike natumba pa na. Iring gani ino. Pag ah, na iring ito ro. Oh, ingan ko nang iring. Ngano wa ba kakabantay? Kasi pagkabantay na ko, natugan ni ko no. Bot-bot nimo. Ikaw mo to, makabantay ba ka? Asa di ka gikan? Ngano gikapoy mo ka? Kapoy ko nagpanilig dire, nagpaglimpyo. Nya, ngano nabungkag naman pud ko utro dire. Tungod sa iring, grabe pong iring nga Di ba, May? makabangga man pod. Awan, atong iring, hamis kaayo. Ah, sige, hinluin na. Kay matuog na ko. Ay tapad na ko, wa na hinlo ha.